Magluto ta og steam nga isdang anduhaw. Muni ang iyang sagol. Luya, tanglad, sibuyas dahon, ug sibuyas bombay. Nya, syempre, ang isda nga labas kaayo. Magic sarap nga gamay ug asin. Okay. Karon iuna nato ang kalamansi. Atong paspasan kay abdan tagkuan siyam-siyam. Okay, nahurot na. Karon ibutang na nato ning mga sagol, mga lamas. Pailawom nato ang tanglad kay muhumot man na siya. Nya, kaning dahonan. Nanhunaw baya ko mga langga ha. Luya. Luya. Sunod. Sibuyas dahon. Nya, asin. Mas lami man kuno nga kamuton ang asin. So atong kamuton. Unya, magic sarap nga gamay. Gamay lang kayo. Nya ato nang sungag. Nya anhin nato steam. Ako na ni siyang gipabukal. Ipabukal na ko daan. Ibutang na ini. Unya, ibutang na nato ang isda. Ato ning steam og mga siguro mga 15 minutes maluto na ni siya mga langga. Ang tabunan. Paghuman sa 17 minutes na siya ang hitsura. Oh. Gi-17 ako para sigurado. Pwede ra na siya 15. Lami na kayo. Ora to mga langga. Thank you for watching. Bye!